Sa mga nahiusa kanato sa live streaming ug sa radyo, kanatong tanan maayong buntag. Bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao, dili makapahugaw kaniya. Ang makapahugaw sa tao mao kadtong mugula kaniya. Marcos 7:21. Kita nga mga active sa social media, labi na sa Facebook, familiar kita sa gitawag panagbangi, tali sa gitawag og virtual og reality. Virtual versus reality. Mga dunay gitawag nato mga virtual nga makita nato online, shopping, nga mga nindot nga mga item. Pero pag-abot, na-discourage ta. Kay dili di ay mao. Ang uban pagani, dili mao sumala sa atong gipaabot sa kaanindot nga atong nakita. Virtual versus reality or expectation versus reality. Makita nato mga gipost sa iyang wall o sa Facebook, no? Mga biblical text, virtual, pero sa realidad, no? Lisod kayo ikag sinabot. Or usay makita nato mga post, no? Hamis kayog mga dagway. Pero sa realidad, kamo na lang masumpay. Tanawan na akong dagway diha, di ba hamis kayo? No? Virtual versus reality. Pero ang atong mga pagbasa karon, aduna pa day mas lawom ni ana. Ritual versus reality. Debosyon versus action. Ang mga kadagkuan sa mga relihiyon sa Jerusalem ug lokal nga Parisiyo nangutana kang Hesus, ngano ang mga tinun-an mangaon man nga hugaw ug kamot nga nagapasabot ng hugas pero dili diha sumala sa ilang tradisyon, sumala sa mga sugo sa katigulangan nga ilang gisunod. So the real question here is not about hygiene, but it is about ignoring the tradition of ceremonial washing. Nga kung dili masunod, makes them unclean. Sumala pa sa nasulat nga balaod, ang pagpanghuga sa kamot, gikinahanglan sa mga pari lamang. Sa dili pa sila muhimo sa reliyoso nga buhat sa templo. Apan unsay nahitabo? Ang mga Parisiyo mihimo ni ining maong rito nga pagpanghugas sa kamot ngadto na sa tanang mga magtutuo nga Hudiyo ug uban pang matuki nga mga pamaagi aron lang ang usa ka tawo matawag nga limpyo. Ritual nga gikinahanglan sundon aron matawag sila nga limpyo. And they regard this unwritten tradition to be as binding as the written law of God, which they expect Jesus' disciples to follow. Busa si Jesus miingon kanila, tigpakaaron ingnon kamo. Ug mikutlo siya sa pulong ni Propeta Isaias. Kining mga tawanan nagpasidungog kanako sa pulong lamang apan ang ilang kasing-kasing
halayo kanako. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako. Kay ilang gitudlo nga balaod sa Dios ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. Ritual nga gisunod. Gusto ni Hesus nga ilingkawa sila sa mga kabugat sa balaod nga gihimo sa tao. Aron gaan ang ilang pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Busa iyang gipaklaro, wala sa pagkaon nga makapahugaw sa tao. Ug wala usab diha sa paagi sa pagpanghunaw nga dili masunod aron mahugaw ang tao. Anaa di ay sa iyang kahiladman. Mao nga kita mukaon gyud tagbaboy, no? Gawas lamang sa dili na gyud angayan tungod sa atong health, no? Unsa day makapahugaw, unsay nagagikan sa iyang kahiladman, unsay nagagikan sa iyang kasing-kasing. So here, God is not interested about our diet. No. He is but interested with the condition of our heart, with the movements of our heart, with the issues of our heart that affect our moral choices. Kay gikan man sa kahiladman sa atong kasing-kasing, ang atong mga pagpili, unsay maayo, unsay angay. Si Santiago diha sa atong ikaduhang pagbasa, nag-ingon, busa isalikway ninyo ang tanan nga ngilad nga pamatasan, ug daotang mga buhat, ug dawata ang pulong nga iyang gitisok diha sa inyong kasing-kasing, kay kini makaluwas kaninyo. Isalikway ang ngilad nga mga batasan. Mao nga ang Ginoo nagadapit kanato sa paglikay ni anang kakuyaw nga ang bili anaa sa gawas lamang ug dili diha sa kahiladman. The danger of giving importance to form than to substance. The danger of giving more importance to quantity than quality in our religious and spiritual life. Kana bang daghang kaitang giapilan nga maglisod na ta, maglibog na ta, asa ta mo apil nga mga meeting, no? O daghang kaitang mga nobinahan, pero halos pud kaaway nato ang atong mga silingan. O daghang mga berso sa Biblia atong nasag-ulo, apan kita nahimo usab nga bintahoso. O sa atong pagsimba, dali kita makakita o makasaway sa atong kauban sa iyang mga sinina ug uban pa. Ritual versus reality. Ug unsa may tawag dayon ni Hesus kanato niana? Tig pakaaron ingnon kamo. Pero kining maong pulong usad ay kapag dapit ug paghagit kanato. Nga niining maong panaw sa pagtuo, ang mga kasuguan, ang mga balaod sa Dios, muumol di ay kanato sa usa ka relasyon ngadto sa Dios nga mudala ngadto sa pag-alagad sa atong isig ka tawo. O kiramang yun ng daghantang pag-ampo. O unsay atong mga giapilan nga mga organisasyon. Ug maayo ra pud ng daghantang mga bersikulo nga nasag-ulo. Apan diha sa ikaduhang pagbasa ni Santiago, miingon kanato, ayaw limbungi ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagpamati lamang sa pulong sa Dios. Hinunua tumana kini. Nga kung atong iparaphrase kini, ayaw limbungi ang inyong kaugalingon,
Diha sa matag Domingo nga pagsimba. O okay ra din pagpakasala sa laing adlaw sa simana. O ayaw limbongin inyong kaugalingon. Diha nga daghang kitang masag-ulo nga mga bersikulo. O ang atong mga lihok, buhat og desisyon, layo kayo ni ini. Mao nga, usad ay kapagdapit. Nga ni anang mga ritual, nga mga reliyoso, nga atong gihimo, mudala kanato ngadto sa tinuod nga debosyon, diha sa relasyon sa Dios, ug mga buhat sa kaayo, kaangayan, ngadto sa atong isig katao. Ritual flows into reality. Nga dili dayon ta magkabangi ug dili magkalagyo ang atong mga rito, mga buluhaton sa pagtuo kay kini mohatod kanato ngadto nga dili lang kita mahimong maayong tao pero nahimo kitang timaan sa kaayo sa Ginoo ngadto sa atong isig katao. Karon September 1 atong gisaulog ang Feast of Creation. Mao kani ang pagbukas nato usab sa Season of Creation nga motapos ngadto sa Oktubre o second Sunday of October. Diha na sa pagsaulog nato sa Pilipinas sa Indigenous People Sunday. Samtang kini sa tibuok kalibutan matapos sa October 4 sa feast ni St. Francis, pero kita sa Pilipinas kini atong pagatapuson sa second Sunday of October. Kini usa ka pagpalantaw, pagdapit, paghagit kanato sa pagampo. Ngani anang atong plano sa gitawag kalambuan, dili nato kalimtan ang kabuhatan. Mo nga ang tema karon nga Season of Creation, to hope and act with creation. Sa paglaom ug paglihok, uban ang kabuhatan. Busa diha di ay sa atong mga gagmay nga mga lihok nga conscious kita unsay makadaot sa kabuhatan. Kini unta modala kanato dili lang sa pag-atiman sa kabuhatan. Kaya ang pag-atiman niini usa di ay kapag-atiman usab sa atong kaugalingon. Kaya ang kabuhatan mauman ang atong kumon na Pinoy-anan. Mga sa mga kalambuan nga atong gidamgo sa kanunay ang atong paglaom o atong mga lihok uban ang kaayuhan sa kabuhatan. Busa ang atong mga rito, ang atong mga debosyon na mudala kanato ngadto sa maayong relasyon sa atong isig katao, ingon man di ay usab, ngadto sa atong kumon nga Pinoy-anan ang kabuhatan.